may tari sa Abril ug Mayo sa mga barangay. Aram tani sa pista sa dagat may tari. Ato na unayon. Ay mapildi dito doon sa dagat. May tari. Hindi pwede sa nagkupod nga bungan kay iya size gamay nga manok para na siya sa mga pista-pista sa barangay. Pagtapad ba mga gamay nga manok sa kilo. May tari sa barangay. Ato na siya unayon. Mapildi sa dagat. Patog ni sa tuo. Ang side road. Ang kita ang natin. Pwede. Patong sa tuo. Ada saya tayo. Mana saya sa bubo patong. Sa tuo na, bubo patong sa tuo. Ano yung mga kaputol? Partida. Inahin mo partida, mauna sa tayo yung gamiton. Bubo patong sa tuo. Nagalisod na na partida. Ay ito pa. Babo pa patong. Ang sayit mauna na. Kabunal na sigurado. Dako, kay mama. Naman yan, extra pag-type yun. Side niya mga kaputol. Ang side sa babaw patong sa tuo. Ano yung kontra? Talisayon man to kini kuha.
Ano sila karon ng ako giunay kay dili may material sa mga lungsod kay gamay para na sa barangay unta. Unayon. Unayon. Bawa patong gyapon ito. Patang na. Mga siya ang babupat. Murag gyapon kita ganina mga kaputol. Ito. Napatan. Hindi sa manakop. Wala lagi binigay. Tapos mga tao. Pat. Dari gariki. Ha? Dari bilat. Lagi ba? Kaya? Kaya nagsabot. Pero ang site na yung patang-tang kayo na. Gawin. Ako daw. Oh, diara na sahit sa babupat mo. Sulod. Bawa patong sa to. Lisay ni daw mga kaputol. Pero bunali yung kontra. Tama daw. Marami sa man. Mga kaputol, ang naghapi-happy nito sa ato daw, sa ato talisayon.
Di ano nga to, ako kikaon ng bihag. Naliog. Diyaran. Diya sa manok. Isang palo, maraming tama. Ha? Dami. Bawa patong to. Samba. Samba-samba. Salamat sa mga nilike. Thank you. Bye-bye.